citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, food chain ug bus terminal sa Isabela City, Basilan, ipabuthan. Mga minor de edad, gitudlong responsable sa sunod-sunod nga kawat sa Coastal Road Construction sa Santa Ana Wharf. Pulis nga na-assign sa Davao Occidental, gipusil patay sa Matanaw, Davao del Sur. Sa detalye sa atong mga balita, misaka na sa tulo ang nangaangol sa duha kasunod-sunod nga pagbusikan sa Isabela City sa Basilan. Ang tulo ka mga sibilyan ang gi-report nga nakaangkon og minor injury human sa pagbusikad. Duha niini ang gidala sa ospital. Unang gipabuthan ang likod sa usa ka food chain bandang alas 5:40 kagahapon sa hapon. Pagka alas 6:13 kagabi, gipabuthan na sab ang DBL bus terminal nga adunay 800 metros ang distansya gikan sa gipabuthang food chain sa Valderosa Street, Barangay La Piedad, Isabela City. Dinhi na naangol ang tulo ka mga sibilyan. Ang panghitabo, gika-alarma sa mga residente sa lugar. Ginatino pa sa EOD ang klase sa IED nga gipabusikad ug motibo sa IED attack. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Hapit 20 ka mga pamilya ang namakwit gikan sa lungsod sa Jimenez, Misamis Occidental human nagkaengkwentro ang mga tropa sa sundalo ug NPA. Ang engkwentro natigayon tungod sa gilusad nga military operation sa lugar. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Nabakwit ang mga residente sa Barangay Matugas Alto, Jimenez, Misamis Occidental tungod sa ditabo panag-engkwentro sa gituhang mga sakop sa New People's Army NPA tali sa Joint Forces sa Philippine National Police o sa 10th IB Stadion Battalion Philippine Army. Gipariyag ni Barangay Matugas Alto Chairperson Maurita Burlat nga moabot sa 48 ka mga individual o 19 ka pamilya ang namakwit gikan sa puro 4, 5, 6 ug 7 tungod sa nabati nga buto-buto ug sa kabalaka nga mapagan sa nasangpit nga engkwentro. Temporaryo una nga gipahimutang sa Barangay Hall sa Matugas Alto ang mga namakwit nga mga residente. Dali usab dayon nga mihatag og tabang ang lokal nga paggamhanan pinaagi sa Municipal Social Welfare and Development MSWD ilabi na sa pagkaon. Magpabilin una ang mga namakwit sa ilang temporaryong evacuation center samtang padayon pang gihimo nga clearing operation sa PNP o sa Philippine Army. Sa iyang kabahin, gipadayag ni Police Major Rolinson John Cabal, hipi sa kapulisan sa lungsod sa Jimenez, Misamis Occidental, nga nahitabo ang enkwentro mga alas 8 sa buntag sa boundary sa Barangay Matugas Alto sa Barangay Mialim, sakop sa lungsod sa Jimenez, Mayo 31. Dugang ni Cabal nga dulan sa 15 minutos ang nahitabong nga engkwentro sa Communist Terrorist Group CTG o sa trupa si gobyerno. Walay gika-report nga nasamdan og namatay sa duha ka grupo sa maong sinukliay sa mga bala. Nasayran nga nahitabo ang engkwentro human nga gilusad ang intensified military operations sa 102nd Infantry Igsoon Brigade sa Misamis Occidental batok sa nahabiling miyembro sa Guerrilla Front Sindong sa Western Mindanao Regional Party Committee. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Natino na sa Santa Ana Police Station ang responsable sa sunod-sunod nga kawat sa mga materyales sa Coastal Road Construction Site sa Santa Ana Wharf, Davao City. Og napangitaan na sab og paagi sa mga pulis aron dili na manganad ang mga kawatan. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Nasubay na sa Santa Ana Police Station ang mga responsable sa pagpangawat og bakal, kable o krudo sa nagpadayong Coastal Road Construction sa Santa Ana Wharf, Davao City. Sumala ni Police Major Jake Goles, ang commander sa Santa Ana Police Station. Tulo ka mga minor de edad ang nangawat sa project site sa Department of Public Works and Highways kung DPWH sa nasgutang lugar. May tayo na mga minor which is na turnover din natin sa barangay kasi minor talaga yung Then, Ilan po sila, sir? mga 3 yung namin eh. Tapos yung mga dala talaga nila, yung mga scrap metal, which is ang information namin is, pag makapulot sila ng bakal, parang mabinta nila, yun usually yung mga bata din kasi na-involved sa rugby. Yun pa yung pinupukusan namin ngayon na masettle namin dyan sa area. Kasi sinabihan na namin yung mga tanod na nag-train na tayo, paggabi, makakandak talaga ng robing, which is dito maganda yung nangyari sa Leon Garcia kasi hindi lang rugby talaga yung nakuha nila. At least may nakuha pa sila na marijuana na nakuha nila sa minor. Nakigpulong na si Goles sa DPWH ug security agency nga nagbantay sa proyekto aron madugangan ang gwardya sa construction site. Gawas sa mga pulis, doon na sab gideploy nga mga tanod gikan sa barangay aron muronda. Nagkaroon kami ng dialogue with UBI saka yung taga DPWH. So gi-inform po namo sila sa mga nakita po namo na pwedeng matabang po sa management. Explain namin na sir, malaki yung construction. So kailangan talaga natin na medyo marami din yung security nyo. Kasi kung magbabase lang sila sa police, which is marami din tayong deployment, na-deployan namin sila pero doon na sa medyo kung maraming responde yung tropa natin, so malilis priority sila ba. So in-explain sabi namin sa kanila na sir, naglagay kayo ng security para at least makatulong yung security nyo. Tapos, sinadjust namin na madaliin nila yung mga parang barriers. Yung wall kasi talaga importante doon. Kasi kung malagyan yung wall sa coastal area, at least yung mga entrance na lang ng mga truck nila, ang pwedeng bantayan natin. So mataas kasi yung wall tapos meron din silang fence na nilagay. So nalis na yung natin doon, yung mga incident ng theft. Matud ni Goles, mituman hinuon ng mga junk shop owner sa iyang AOR nga dili mo palit og mga kinawat nga mga scrap metal. Ni-remind din natin yung mga nagbibili ng mga buti bakal na sinabihan namin sila, giwarningan namin na once may mahuli kami dito na dito nagbibinta sa inyo na galing mismo sa Coastal Road Project na mga scrap metals, we will not hesitate to file case against you on fencing law. Then sinabayan na po natin balik ang barangay, nagkandak tayo ng yung barangay ko sagot ko program which is tinrain natin yung mga tanod, which is isa dun sa pinakausap natin na yung Coastal Road Project, tulungan tayo sa pag-secure. Kasi yung Coastal Road Project is national project na makakatulong din nun ang magbibinipit yung mga taga dito rin sa Davao City. Sa karon, nakunhuran na ang natalang pagpangawat sa Coastal Road Project site. Sanglit, mas gipakusgan pa sa Santa Ana Police Station ang police visibility sa lugar aron dili makaporma ang mga kawatan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Patay ang usa ka pulis human gipusil sa riding in tandem sa lungsod sa Matanao, Davao del Sur kaganihang buntag Mayo 31, 2022. Subay sa report sa PRO 11 bandang alas 6:40 kaganihang buntag dihang nagbiyahe sakay sa iyang motorsiklo si Patrolman Haris June Adayo, 26 anyos, gikan sa ilang balay sa poblasyon Bansalan ug padulong sa lungsod sa Hagunoy. Apan pag-abot niini sa barangay New Visayas, Matanao, gipusil kini sa duha ka armadong lalaki nga sakay sa motorsiklo. Daghang igo sa bala sa kalibre .45 si Patrolman Adayo ug gidala sa Davao del Sur Provincial Hospital apan gideklara sa mga doktor nga dead on arrival. Nadestino si Patrolman Adayo sa Don Marcelino, Davao Occidental. Ginasubay pa sa mga pulis ang tinuod nga motibo sa krimen. At tangi! Mga pupil ug estudyante nga miyembro sa tribo sa Malaybalay City, Bukidnon, gipanghatagan og sapatos. O tulo ka mga tulay itukod sa probinsya sa Tawi-Tawi nga gilaumang makatabang sa paglambo sa ekonomiya. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO,
sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Mas midaghan pa ang ihap sa mga nangasakit og dengue sa Zamboanga City nga miabot na sa 2,200 ang naigo. Pero una nang gideklara ang dengue outbreak sa Zamboanga aron mapangitaan og paagi sa mga otoridad ang pagpakgang niini nga dili na mudaghan pa og maayo ang mga magkasakit hatod sa pahit sa lamok. Pero nagpabiling 19 ang nangamatay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Misaka na sa 2,223 dengue cases ang natala sa City Health Office kung CHO sa Zamboanga City gikan niadtong Enero 1 hangtod Mayo 28, 2022. As of May 29, 39 ka dengue-related hospital admissions ang ginamonitor sa CHO. Sa record sa CHO, 19 na ang natalang namatay sa dengue sa syudad. Base sab sa report sa CHO, ang Barangay Santa Maria ang nagunang barangay sa syudad nga dunay taas sa kaso sa dengue, then 138 ang natala gikan Enero hangtod karong bulan sa Mayo. Nagsunod ang Pasunanka nga dunay 129 cases, Tituan nga dunay 128 cases, Putik nga dunay 121 ka mga kaso ug Barangay San Roque nga dunay 119 cases. Ang ubang barangay nga dunay natalang kaso sa dengue mao ang mga sunod: Mercedes, Tumaga, Clarian, Divisoria, Giwan, Kabatangan, Buwalan, Tugbungan, Kulyanan ug Talon-Talon. Human mabutang ang Zamboanga City sa dengue outbreak, padayon ng koordinasyon sa mga apektadong barangay sa CHO aron magpahigayon og massive fumigation ug misting activities aron mabatukan ang mga lamok nga nagdala og dengue virus. Nagpahigayon sab og clean up drive ug search and destroy activities sa mga lugar nga pwedeng mapangitlugan sa mga dengue carrier nga mga lamok. Giawhag sab sa CHO ang mga residente nga sundon ang 4S strategy aron malikayan nga mapaakan sa mga lamok nga posibleng nagdala og dengue virus. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, stay safe. Gikatakdang sugdan sunod bulan ang konstruksyon sa tulo ka mga tulay sa probinsya sa Tawi-Tawi nga makatabang sa paglambo sa ekonomiya ug turismo sanglit. Ang tulo ka mga tulay magkonektar sa daghang lugar sa probinsya. Ang proyekto gipunduhan og kapin 3 billion pesos nga gilantaw sa Mindanao Development Authority kun MINDA nga makatabang sa paglambo usab sa estado sa katawhan sa lugar, hilabi na nga mag-abli og rota ang Philippine Airlines. Kaniyang report. Nandito po yung tatlong bridge. Gianunsyo ni Mindanao Development Authority Chairperson Secretary Maria Belen Acosta ang konstruksyon sa tulo ka mga tulay sa probinsya sa Tawi-Tawi. Gilaumang sugdan ang proyekto sunod bulan. Ang proyekto gipunduhan og 3.35 billion pesos. Gilangkuban kini sa Nalil Sikyat Bridge nga manukad sa Pangasinan padulong sa Nalil ug Bungaw. Tungsina Panyungan Bridge nga manukad sa Payunangan padulong sa Tungsina ug Malasa Lupa Pula Bridge nga magsumpay sa Malasa ug Pagatpatan. This will increase the capacity of the BIMP-IAGA network dahil tayo po ay diretsahang nakikipag-trade sa Brunei, Indonesia at Malaysia. Malaking tulong po ito sa Tawi-Tawi maging sa BARM. Mag-i-improve ang ating peace and order situation sa Mindanao at ang ating development index ay magiging sobra-sobrang impact po ito para sa ating mga constituents, sa mga nakatira dito. Sibo sab kaayo ang announcement kay mag-abli og bag-ong rota padulong Tawi-Tawi gikan Cotabato karong Hunyo 9, 2022 ang Philippine Airlines. Og kasamtangang naghanyag sab
og domestic flight ang PAL gikan sa Zamboanga padulong sa Tawi-Tawi. Naglaom si Dixon Hermoso, ang Minister sa Transportation and Communication sa BARM, nga ang tulo ka mga major projects magpalig-on sa ekonomiya ug turismo. Itong flight na ito is twice a week. Pag-aralan nila, it will be Monday and Thursday. Depending on the volume of passengers, increase nila. Now, ano ang dala nito? Of course, mapabilis yung movement ng tao. Alam ko, hirap yung mga tiga-Tawi-Tawi, to go to Cotabato, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho sa bar. Ang Tawi-Tawi gikonsidera nga last frontier sa Pilipinas ug halos tupong-tupong ra ang mga tourist destination sa ubang lugar sa nasod. Gawas sa road network, gipaningkamutan sa Minda nga mapalambo ang communication network sa Tawi-Tawi. Kapin 200 ka mga pare sa sapatos ang giapod-apod sa mga sundalo sa 4th Infantry Division sa Philippine Army o DSWD Region 10 sa mga pupil o estudyante sa Pamulahan Elementary School sa Sitio Mahayag, Barangay St. Peter, Malaybalay City, Bukidnon. Ang mga benepisyaryo, miyembro sa tribong Umayamnon, diin 287 ka mga pare sa sapatos ang gipanghatag. Sumala sa 4th ID pinagi sa 58th Infantry Battalion. Hapit na 500 ka mga pare sa sapatos ang ilang na-distribute sa mga elementary pupil o high school student nga anaa sa geographically isolated disadvantaged areas. 3,811 ka mga pare sa sapatos ang i-distribute nga gid-donate sa SM Foundation kundiin ang distribution himuon gikan sa Mayo 20 hangtod Hunyo 4, 2022. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!